Oh guys, dapat sila yung bahay. Pahilot ko kaya disgrasya ko sa motor niya. Ang puroy. Udag ang abot. Bago galit, salamat sa kus ginoo kay Mora ni. Ari ang paa. Di kanin yung hubag. Nasa kita ka doon, abi ko mabalik na kang tiil. Ay, tabang Rudy. Kung kita to nag-ubon, may nga to kapunta? Hindi, kay naman ka mo bit-bit. Sugo ko manang guys, papalit ko mo guys. Ice. Ito kabuok. O ganisa. Sa bang na-disgrasya man. Dilisid mo ko. Lumia Yami ang kwarto guys. Madyo sa kitchen tiil. Sakit ba yun dyan? Tingnan yung tangpay, sunod. Ano? Hindi ka ra isa ba, no? Untol-untol mo dyan ba? Okay. Ako. Bawa kasi gusto nila. Hi guys, ikan ni manang sa kuan merkado. Pwede ijang gipalit. Ay, ito ko shower. Gikan kun pahilot ganina. Ito yung si sapit. Ako ba yung susi? Hanghanga man day ang nabutang lang. Ano po? Okay. Kuan guys. Fishbowl. Kanta. Tempura. Maning panood to. Manang. Wait si man nagbanana chip o ikaw. Aga seleksi nagkaan. Ano na? Na mo ba lagi gold man lagi. Lami na kay gold. Iprinda. Ang may lain mo yung para sa bilaran na mapilitan. Hop, lagi. Saat mo na. Magi pang bunawag ang kalawasan. Uy, kaya kong mamatay na ko ganina ba? Isa kayo kabit ba niya? Dudo ah. Kamuha na. Igo naman guro na iba rin ah. Si Akil di ay. Yan, tagay man ko. Wakabuk. Ni guys, lami nga hang. Magago. Suan? Oh. Nya apa marido? Asa kambal yan? Kanang ni Samuel? Sama ang pultahan. Nagbadang ba? So! Ano kayo bugnaw na? Wala na? Na! Papasok ko sa bidaw. Hanga nang. Ang pinipalit. Dahil sasaw.
Kaka mo ka. Sige. Nilaw man na. Ang sabaw. Nilag man na. Ano ka? Aray mong panan. Saan? Baka. Iway sa kunok. Katiraw ako nang, bay. O kung naniod to ka lang. Ha. Sila baka nagimo daning bingka. Sila. Sila lang. Wala. Bingka na po. Bisig na. Lami ra ba kayo na ibuteng? Wala lami ilang bingka nang. Bilang ni 15? Di, kapag daw sa lagi. Tatay ko. Ang embre po din nga ni. Lami ilang sus pero hang ra. Naku ni kakao ni Aloy, panghatag to. Ako na pibiyabas. Tiga, gapon. Nagana. Nagana, maghinog. Ano lagi mo? Ang bayo ng bayo ni. Mami. Mo na niyang paliton. Ingali mo pukwik ka zo ng hangani nga sus. Turang Tamis. Naratol mo kung adoy ganina pagkita na. Duspad kuno ko. tawag ng ambulansya. Asa di maduspad kabol na ang motor lah. Ano to? Palawan di ko no. Hi guys! Ako sa'y mag-video ron guys kasi tayo sa naglingkod to kay sa kitas kalawasan. Gikan na, disgrasya. So dito may karon sali siya guys, nanguha mig kaimito. Nagkaras kaimito. Tagsa ka? Maghinay, Teng! Teng! Maghinay! Isahay ko gisabi! Kana yung gikamtan ba? Hala! Patuloy-tuloy, karapod! Taga-tulos tayo sa ta. Ay ta? Tunto, ako rumday isa. Basta tayo sa guys. Nagkahigwaos. Patumoy Teng. Ha? Diba patumoy mas sunod ka na sa bako. Tulong na siya kapuno kane, gagmay. Gagkato, gamay bunga. Gagkato mo oy daghan. Violet ang kato di. Violet. Oh, Uno. Da guys. Lami ah. masi acting. Masiak gali na. Garap. Ujugala. Talong arang Violet talong. Street ng sungkit pataas. Di pud kaabot kay putot ka. Aw. Kana. Namday daghas ubos. Ang kanan ri long. Long kanan ri na long. Tu arang Violet. Hala. Ting. Gara buting jud. Tabang lito among nakaon. Darna. Da guys, kaanta. Ngit-ngit mag-video. Kaon kay na disgrasya ra ba? Wag ko nanood to galabad ang Na, ito yung naglisulong.
Na guys, arang lami guys. Wajay tatsa. Ala, arang lami. Uy, boleh bayulit jud ba? Uy, ginoo ko derang dake aids ma. Ala, giod man siguro ning dake. Kalami bas kay mito oy. Wa pag sakit sa teng kalawasan ba? Sakit oy. Mi along oy. Long rong mi adid long. Ala la la la. Ala la. Kani laging katagnaw picture. Isa to. Hi guys! Danamis bye guys! Grabe ka mga nakuha niya. Salamat ka dos nagsaka. Muli-li ka si Bingbing. Si Buting. Bayuyit! Nakamito! Bawi-bawi sa disgrasya. Ha? Kagsagan mo si Buto. Palitis sa condense lang. Aw, di aras man ito papalitan kundin. Sige na Isa ra bitaw lang. Luoy kasi mo. Isa ka lang. Imong gisugo na nga ning ditsus kalabungan. Sa kuna. Lagi. Lagi. Basila. Aso na sig tiram na ka namang hilabot Ako nimo. sama kay akong barkada. Oh, patuwa sa Buto. Grabe kay nito. Way paim na sa Buting bugnobing. Sa mga lang kun 50. 55. Tas nang lalay. Das Bingbing papalita. Kay mito pa imo nga. Uy, sus ka. Lami ka uy di ka naram di kay mito dadtong grabe naghanag bunga. Yes, kada pitbuangan. Hindi na susuban sa una. Ngun kang kuan na ayuban. Hindi na susuban itong ilang inhan mamidad. Daghana. Hindi na sa una kami pa. Break dyan lagi na. Wa. Ingan maputuding bunga mo dito. Ida man ang amo. Kuha pa da hamoy ka. Atos dapat sa buwangan. Daghana guys ah. Kay nito pa imo ga pagkakuwabot sa kunot. Dan nga is na nagsita tayo. Lami tay? Tamis tay? Tabang. Kani mo bayulit dyan na ino. Katong kang ilabingbing. Di mabanto ka do ino. Matangki koy. Katubang mulan sa ron. Dodong ayuban. As buwangan dapit ba? Wa may nangado nila. Nasangit na Nasangit. Si Uding may amang gi. Kuanan, ida man ang among Uding. Karang daghan naman sig bunga. Wa, gahapon nanguha sila tangag sako kuno ilang kuha. Arang daghan nagbungas isa ka punuan. Tuluman ka punuan. Ha, madabit na. Buwangan lagi sa Taris Alicia. Buwangan, datos na po ilaya. Di ana, naglamaw jaway ice. Grabing mga brighta. Dagang mga nagsaka guys. Taga Boulevard kuno ni. Anak ni Maring Edad. Kare, si Ana Ros. Ana Ros ang tutungba ng Ana Ros, te? Ha? Te ale? Tutungba ng Ana Ros? Jijil. Jijil dia. Layas na bitaw ko. Ito, gusto na. Pero katutuon. Jijil. Jijil, o si Ana Ros. Kanan tang duha. Ikaw si Kim. Kabaus food. Kanay Kabaus. Pili mong edad, ting? Aw, Jill. Ha? 14? Aw, mangod pa rin kang aliana? Sakto rin mong bingbing. Kaya bingbing 13. Igagaw na pa ba ni sila, Nay? Igagaw pa ni bingbing o si Buteng? Gagaw lagi. Basig na mo, may ud, ha? Oo, taka mo ka. Buwam ko na igagaw gugma. Uhay! Joke. Hinautan. Hinautan, giutan. Equal. Heaven sa nag... Hapon. Sana ulos anaros, gikas silos-silosan. Wag mood. Unsa man na siyang manghungit man. Kamu say kuan na kay maglabad ang Hunaw mo ka mo. Ilang gapon.
Gapo naman di ay. Tuwa lagi ud. Nami ajig kay Mito no. Nami pagtanaw lagi. Kuha tay kay Mitong tanong na no. Yan na to des bus, sa una putol man. Kang ilalula iya ito dako itong punuan dito gigabas pod. Sinsuro pod. Wapam dinis anaros kan bek ting. Mingawo nakadani ting kay moadto naman nig boulevard. Ting, amo ipapanday ng abo, ting, nimo. Tanaw kong abo nga, grabing arsona naman. Oo, pagpanday. Daraga mong tag-adjust ko na. Sponsor by Mananghilin Condense. Isa ka buo. Ang isa rin kundi. Ako ra budget tong Mga ano pa tayo sulod adlaw, ting? Kay ate mo itong punuan. Diyan bagay sa kanina. Kisa man na. Jin. Hey, kagaden. Nadanas na po daghan. Abang siya. Diyan ka mas buting. Ali, lagi pag nga mo motor, dalawang dia. Kisa man na. Diyan sila man naglamon ha. Buntis na. Katong ni Dani. Kisa ba na? Jin. Kailas na ako. Kakita sag na ako. Kailas ko. Pakita ko ng gil kang kaila. Mata ra man pod. Manang niyan hindi ka bukatan. Mo betul na. Ali, lagi. Miya, haragat ng ice. Nga ko ben karang sa nato. Ilang gila mo sila nang uha. Ganyan sila nga. Latar nga din. Latar ko na isabing. Latar ko na. Latar ko na ka Saan ba manangin. na? Diyan na, kang lami anang gamong lamaw guys. Nga tumba mo, wala din mo ka jurikat. Lami guys, lamaw kay Mito. That's all for today's video.